Nakurat ang mga residente sa Barangay Tamugan ug Barangay Gumalang sa Marilog District, Davao City dihang itom ug baho nga tubig ang midagayday sa sapa sa Tamugan Lunes sa buntag. Nagtuo ang mga residente gikan sa Pigiri sa Upper Tamugan, nagikan ang mga hugaw nga misagol sa tubig sa sapa. Gikabalakan nila kini sanglit ang tubig sa Tamugan Panigan River ang ginagamit sa pagpanglaba ug pagligo sa mga residente. Usa ang pamilya ni Rinaldo sa naapektuhan kay sumala niya sukad sa una ang sapa na ang ilang nahimong kaliguanan ug labanan. Katiging ituma ang sapa ay kita nauna po ang katong agasanan sa tubig sa tais baboy katig ituma na siguro mga alas 4 sa kadlawon to alas 3 ba na ay pagmata na ko pwede namang ituma sa kuan ng sapa ya at least nga muligon ta ko kay anang mo-duty lagi ko sa Bantay Bukid yawan ako kaligo kay naman sapa, maligo ka na katulman na. Miyembro sab sa Bantay Bukid si Rinaldo, matud niya na pahibalo na niya sa ilang labaw ang insidente. O gianhig itong among kuan, itong among chairman. Itanaw niya ang among kuan. O gani gisuba na mong sapa gahapon dito, tiging itong apakanan sa itong lagun. Gikatingala sab sa residenteng si Jason Cubero ang nahitabo sa tubig sa sapa kagahapon ug nabalaka sa risgo nga hatod niini sa ilang panglawas. Itom di sir. Tapos ang dalo sa tubig okay ra, nani lang gyapon normal. Pero ang tubig lang gid siya itom gid nga baho. Kan sa septic kay nagyoy mga ulod nga na naanod. Mikatag sa social media ang reklamo sa mga residente ug naabot na kini sa mga opisyal sa Barangay Tamugan hasta sa Barangay Gumalang. Sumala sa Barangay Tamugan, nakikalayon-dayon sila sa tag-iya sa GML Lopez Farm kung asa nagikan ang hugaw sa mga baboy nga midagayday sa Tamugan Panigan River. Naami nadawat na naikuha na mo sa social media na ang Pigiri daw nagbuhos. So gitawagan ako dayon ang tag-iya unsay nahitabo. Nangayo man siya og dispensa sir na nibuto daw ang ilahang katong ilahang lagun, nibuto gumikan na igo sa linog ba. Ay. Ya siyempre pagka puno leak siya. So ako dahil siyang gitawagan. Unya ang mga tao po sir na panic sad kay naay mga tao sa sapa nga di po daw nila magkuno nakadawat sad mi og mga reklamo sa tao. Sa gipagawas nga advisory sa Barangay Tamugan kaganyang buntag Oktubre 21, temporaryong gibawalan ang tanang residente nga mogamit sa Tamugan Panigan River tungod sa nitabo sama sa pagpangalig ug panglaba. Magpahigayon og water sampling ug analysis ang City Health Office sa apektadong lugar. Magpahibalura ang barangay kung pwede nang magamit sa mga tawo ang sapa. Ang sapa naghangyo nga dili sa paliguan sa mga katawhan diri sa Tamugan kay ila pang eksaminon kay basin magdala og bakterya. So mo na among gihimo, naghimo ang amo ang sekretary ipahibalo sa katawhan, i-postpone niya nga likayan nga dili sa patamakon ang mga tao diya sa sapa. Nangayog dispensa ang GML Lopez Farm sa nahitabong waste discharge. Gingong dili lamang kini ang unang higayon nga dunay ingon niini nga nahitabo sa sapa. Naglaom ang mga residente sama nila Rinaldo ug Jason nga unta dili na mausab pa ang insidente sa waste discharge sa Tamugan Panigan River. Sanglit alang kini sa kayuhan sa mga residente nga nagsalig sa sapa. Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.